Ya to ni musumbong social media. Ya ito kay personal. O tenga na dugay kita na magbagay. Kibaw ka do, makadepress akong saway di kapagaw sunog balay saba-saba sing nabuhat may angay. Hoy ang tinuod nga nay agi di na mosabas gipatay. Cause you're loud enough to know your secrets. I already saw your weakness. Kibaw na ang tanan nga the loudest in the room is the weakest. Pakit-on na mo, unsa ka sayon mo kutlo ginabuhi. Lahi, giat bangs kasagaran, kay insulto pod. Kung makontra kon is gawas, ate iugbok jud. Ya bunal. Bunal botelya sa o. Syaro di mapam, ikabuaks botelya akong idunggat si mong naong. Ikaw man ignore ko ganan tabo ni mo ko hinungdan na. Ate patyon ko ni Sweet Nax kanang eksebisyuan ko ni sa babaw. Balag mahugaw, akong pangan, di ko mabalaka mo tira total na ano ta diriskalo na san gutom na siya nga rapper. Aw kaog tagam bisag mutago ka man, makabaw siya nagbuhi mong patio na lang. Wa mo kita to. Kasi bahay lang mas papel. Quiet ayaw piyay, pag di gusto mapil, that's gangsta.